Awan eh. Saon man ako ni pag adtog kalinan ani magpuwas 13 man. Mo ko'y pamasahe. At tingan ako to pangutang dito sa katong tindahan akong yadtuan ganina, hindi utangan. Diskartihan ala ko. Pero mahirap ko pamasahe. Tatuon ako. Dam! Tahan ako, Dam! Kon ba? Kanang nawala man akong kwarta dito, Dam. Kaya nagpakita ka diri dong. Perti na kong hulat ni mo dong. Problema gani ko no kay nawala akong kwarta dito. Uy, puting na biyagay ko kay matun ta ko kuan bakalinan. Bayad din dong, may mangumpra ba ako niya hapon. Mao gani na problema na ko no kay di ko kabayad sa mga karon kay nawala lagi ko pitaka dito tag dilipo biya to. Karoon na niya akong tindahan dong. Banga bitaw eh. Inani na lang, Dam. Kita man lagi ta ka ganina dong, nagbitbit ka bihon o pinapa o noodles. Alangan, wa may kuan diri, wa may bihon. Tinakpara may na address dito na napukos pikas ng utang. Di inani, Dam ba? Sure ka dong imong giutang dito dong. Oh, dito ka mo palit, diri ka mo utang. Inani na lang, Dam. Magadto mo kog kalinan kay makuha kog 13 month. Ni problema ni kay wa jud koy kwarta ba? Nana po na inyong 30. Perman na lang kog kuan. Dam, inani na lang perman na lang kog pamasahe di sa gatos lang. Ay, wala pa masahe. Unsaon ako pagbayad si mo di ko mo permon. Wa man gi ka nagbayad og 500. Pila Bayad. yung utang diri mangulam mo 100. Bayaran kay nako no, hindi guman ako adto ka lang kay makuha ko sa kog 13 month. Wala imong utang dong. O bayaran ako, perma sa kog kuan dali sa gatos lang. Wala sa gatos. Na di ko kabayad sa imo sa utang ana. Sige na, Dam, kay sa gatos ra bitaw na ya. Ako lang tubuan para Isa gatos. Kubuhin na dong ha. ako lang yung bayaran kay makuha ko. Salamat ha. Naraman din na dugay-dugay pa ka dito di ka bayaran.